Ang Dios magapanalangin kanatong tanan mga igsoon karon taknaa. Ako kamo awhagon sa pag-abli sa atong mga balaang kasulatan sa Marcos kapitulo 5 o katong pagbasahon ng mga bersikulo 25 ngadto sa 34. Mao kini ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Og dihay usa ka babae nga gitanalidug-an sulod na sa 12 ka tuig. Og daghana ang gipaantos kaniya sa daghang mga mananambal. O ang tanan niyang katigayunan, nahurot na niya gasto. Ngani, wala siya mamaayo hinunua. Misamot siya pagkadaot. O sa pagkadungog niya sa mga gikasugilon may tungod kang Jesus, miduol siya sa iyang luyo, taliwala sa panon sa katauhan, o gihikap niya ang iyang sapot. Kay siya nag-ingon, kung makahikap lang ako sa iyang mga sapot, mamaayo gayud ako. Og diha-diha mitang-on ang iyang talinugo. Og gibati niya diha sa iyang lawas nga siya naayo na gikan sa iyang sakit. Og si Jesus sa nailhan niya sulod sa iyang kaugalingon nga may gahom nga migula gikan kaniya. Diha-diha mismo taliwala sa panon sa katawhan og miingon, kinsa bay mihikap sa akong mga sapot? Ang iyang mga tinun-an miingon kaniya, nakita mo ang panon sa katawhan nga nagdut-dut libot kanimo. Ngani mangutana pa ikaw, kinsa bay mihikap kanako? Og siya miliraw sa pagtan-aw kung kinsa ang naghimo niadto. Og ang babae sa hingbaluan niya ang nahitabo kaniya, miduol nga nahadlok og nagkurog og mihapa sa iyang atubangan og kaniya gisugilon niya ang tanan nga tinuod. Og si Jesus mingon kaniya, anak, ang imong pagsalig nakapaayo kanimo. Lumakaw ka nga malinawon og magmaayo ka gikan sa imong sakit. Kini ang pulong sa Dios alang kanato karong adlaw may igsoon na akong giuluhan paghikap sa kaluwasan. Paghikap sa kaluwasan. Magampo ta may igsoon atong pangayoon ang kaalam nining iyang pulong karon kanato. O Dios, salamat sa imong pulong nga may pirming mag-iwag sa among mga tiilan aron kami magalakaw sa aming padungan nga dunay kahayag gikan kang Hesukristo. Salamat ug hinaot pa nga imo kaming pagadugangan sa among pagkasabot sa imong pulong aron mamalig-on ang among pagsalig pagtuo diha kanimo. Ning among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoo sa Kristo. Amen. Ang ginabuhi sa tao mga igsoon, dining kalibutan, sama sa tao nga nagkupot sa ngilit sa pangpang sa kamatayon. Nagyud siya sa ngilit sa kamatayon. Wala siya ang mahimo sa iyang kaugalingon aron iyang rason ang iyang kaugalingong lawas. Gawas kung dunay gamhanan nga mokampot kaniya alang sa kaluwasan. Kining ebanghelyo ni Lucas o ni Marcos nagsuon naghulagway sa usa ka tawo nga nagdungaw sa ngilit sa kamatayon. Apan sa diha nga nakadungog siya bahin kang Hesukristo, milahutay siya dito sa iyang kahimtang. Milahutay siya og mihawid siya og mihikap siya hangtod nakamputan niya ang laylayan sa sinina ni Hesukristo, nakamput usab siya ni Jesus alang sa iyang kaluwasan. Mao kini ang usa ka babae nga gitanalidug-an sulod sa 12 ka tuig niyang pag-antos. Murag gibiyaan na siya sa tanang iyang pamilya. Kay tungod ang tanan niyang katigayunan nahurot na. Sa nagkanalain mga doktor, apan wala gid siya mamaayo, hinay misamot pa noon ang iyang
kalisod sa iyang sakit. Apan sa diha nga nakadungog siya sa mga balita nga si Kristo usa ka tao nga nagahimo og milagro kay tungod siya Dios man ugod. Siya nakadawat og paglaom. Katapusang paglaom sa iyang kinabuhi. Nga kung siya makahikap sa burlas sa sinina ni Kristo, igura kaniya. Mauray yang pangandoy. Mauray yang desire, paninguha nga makahikap lamang siya sa burlas sa sinina ni Kristo. Nagsalig yun siya na pinaagi sa burlas sa sinina ni Kristo. Siya gyud mamaayo sa iyang sakit. O tinuod gayud kay nasabtan niya. Nagibati niya ang pagkalain, pagkakusog, pagbalik sa iyong kusog. Pagbalik sa pagkaklaro, kahayag sa iyong kinabuhi, na nakita niya na siya gyud na maayo. Mao ni megsuon sa diha na kita makahikap kang Kristo sa atong pagsalig kaniya, ana gyud ang atong paglaom. So busa kining maong kasaysayan nagpahimatuon nga bisan kinsa nga mukupot sa Ginoo, makabot siya ni Kristo sa kaluwasan. Karon atong pagpangutanan, unsaon nato paghikap o pagkupot kang Kristo? Dunay tulo ka nga kinahanglan nga atog yung mabuhat diya sa paghikap sa borlas sa sinina ni Kristo. Primero, sumala sa atong teksto, mohikap ang paghikap ng Hesus sa iyang borlas nagsugod sa pagpaminaw. Kining bayhana dugay ng panahon nga siya nagantos, nagkalisod, kaluluoy, nipis na kaayo ang iyang lawas og migangking na ang iyang sinina tungod sa dugo. Ang iyang sininang tigmak ni dugo, nanimaho, baho na siya, madagdaghang mga tao nga mulikay kani kay siya hugaw. Apan giantos na kini kiwa na siya mahimo. Maghuwat na lang siya sa oras sa iyang kamatayon. Apan sa dihang nakadungog siya, bahin kang Hesus. Mabasa nato sa 27, o sa pagkadungog niya sa mga gikasugilon, dunay nagsugilon, dunay nagistoryahay, dunay nagbalita, may tungod kang Hesus. Kung kinsa si Hesus, paglaom sa mga pobre, paglaom sa mga masakiton, paglaom bisan pas mga patay. Siya miduol sa iyang luyo. Taliwala sa pagkaraghang mga tao. Sa panon sa katawan, wala siya maulaw. Wala siya mahadlok na siya patira nito, pahawaon katungod, baho siya. Ang iyag yung paninguha nga makahikap siya sa borlas sa sapot ni Kristo. Tanaan pa sa 27, o sa pagkadungog niya sa mga kikasugilon may tungod kang Hesus, miduol siya sa iyang luyo, kana usa na kalbuhat, pinaagi sa iyang pagtuo. Pinaagi sa iyang pagtuo, buhat kini. Nga isyag yun na niguro, taliwala, bisan pas tanang katawhan, panon sa katawhan, o gihikap niya ang iyang sapot. Kay ang iyang pagtuo, na kumahikap niya ang borla sa sapot ni Jesus. Dakong kalainan sa iyang kinabuhi. Dagay nag-ingon nga kinikunong pagtuo ni bayhana, mura og kanang superstitious belief. Siguro sa atong paglantaw, apan kung atong tan-awon ang kasing-kasing ni bayhana, si Jesus nagpangimatuod na kining iyang pagsalig tinuod. Kay tungod na yun si Kristo, ang imong pagsalig nakapamaayo kanimo. Nawasa magsugod ang paghikap sa burlas sa sapot ni Jesus
sa pagpaminaw. Kinanglang gyud ang pagpaminaw. Kining bayhana 12 years siya nagpaminaw sa nagkalanlaing sulti sa mga tao, sa nagkalanlaing mga sulti sa mga doktor. Apan sa diha nakadungog siya, nakapaminaw siya bahin kang Isus, lahi tunay migawas, tunay pagsalig sa iyang kasing-kasing. O sa iyang pagkadungog, giniwa siya magpabilin nga nagpaminati lang. Kundi miduol siya kang Isus. Miduol siya. Ang iyang pagtuo, pagsalig, iyak yung gibuhat ni. Kay mao ni timaan sa tinuod nga pagsalig, pagtuo, doon nagyoy paglihok. Kinanglan may igsoon kanato, labi na sa mga wala pagyoy sibo o igong kaluwasan, pinagi sa pagsalig. Kinanglan sa diha nga dunay abot nga magwali, magsangyaw, mag-istorya bahin kang Isus, kinanglan gyud ikaw maminaw. Tinuod man ang tao, doon nagyoy kinaiya nga pagsalig. Apan ka ng pagsaliga, igula na ni sa atong kinabuhi. Sama ng pagtabok sa tulay nga usara kakawayan, di ka katabok niya kay pagsalig. Apan ka ng imong pagsalig, di na kaluwasan sa imong kalag. Pagsalig nga, mabuhat nimo ang imong katungdanan, di nining kinabuhi. Pili na pagsalig sa kaluwasan, kundi pagsalig sa imong kaugalingon aron ikaw mula hutay nining kinabuhi. Ang tinuod na pagsalig bigsoon sumala sa Romas 10:17, ang pagsalig magaabot pinaagi sa pagkadungog o magpagkadungog diha sa pagwali mahitungod kang Hesukristo. Faith cometh by hearing, hearing by the words of Christ, the rhema of Christ, the preaching of Christ, the teachings of Christ. Ang pagpaminaw, makapalig-on gyud sa atong pagtuo, kay masabtan nato ang kamatuoran, diha man nato masuta ang mauda na tinuod sa diha nga ikaw maminaw. Masabtan nima, makailakad kinsay angay mong tuuhan. Kung dili mao ang pagpaminati, diha kang Kristo lamang. Sama nining babayana, 12 years siyang nakigbisog sa iyang kaugalingon, nakipagbisog sa iyang problema, sa nagkalanlaing mga pagpanulti, istorya sa mga tao, bisan pas mga doktor. So kining bayhana may igsuon, ang iyag yung pagpaminaw, ang iyang paghikap sa Ginoo nagsugod sa iyang pagpaminaw. Karon, igo na ba ang pagpaminaw? Wala. Miduol gyud siya. Sa iyang pagduol, ikaduha, mao gini ang pagkupot kang Hesus, sigundahan pod sa pagtugyan. 28, nag-ingon. Mark 5:28. Kay siya nag-ingon, kung makahikap lang ako sa iyang sa iyang mga sapot, mamaayo gayud ako. Doon nag-isip pagtugyan, pagsurrender sa iyang kagalingon. Nga kinalangkuptan niya kung siya yung makahikap niya, mao na iyang paningkamot na makahikap niya sa borla sa sapot ni Jesucristo, kung sa iyang pagtuo, mamaayo gayud siya. Kung ikaw na nagdungaw ka sa ngilid sa kamatayon, makakupot ka kag gamot sa kahoy, di ka mabuhian na. Hangtod mabugto na lamang gyud ng gamuta. Nagyod ang imong pagkupot, imong yun itugyan ang imong tanang kinabuhi, tanan imong kusog, tanan imong paglaom, aron makakupot yun ka. Ihatag yun nimo ang imong tibuok kusog. Sama nining bayhana. 12 ka, tuig na siya nag-anto sa kalisod, nag-anto sa kaulaw, nag-antos sa kasakit. Sa diha nga nakadungog siya bayan kay Kristo, miduol siya, o nagtugyan sa iyong kagalingon nga siya gid mukupot dito. Muhikap sa borlas sa sapot ni Kristo. Wala siya muduol kang Jesus. Aron idugang niya si Jesus sa iyang relihiyon. Miduol siya kang Jesus aron siya madugang didto sa gugma ni Jesus. Karon sa iyang pagsalig, nga kung iyang isurrender ang iyang kaugalingon, iyang itugyan ang iyang
kaugalingon dunay dakong pagpaubos. Tiyaw na, dili garbong pagduol kang Jesus kay tungod baho siya, niwang siya, himatyon siya, nagsuray-suray na siya. Gisinggitan sa mga tao, baho ka, pahawa niya, apan wala gyud. Iya yung gitugyan na yung kaugalingon. Aron makaduol ug makahikap niya, naagyod ang tanang pagpaubos. Makita nato nga sumala sa versikulo 26 nag-ingon, daghan na ang gipaantos kaniya sa daghang mga mananambal ug ang tanan niyang katigayunan nahurot niya gasto ngani wala siya mamaayo hinunua misamot siya sa pagkadaot. Tiyaw na, grabe ang iyang yung pagka-humble, ang iyang pagka-paubsanon. Nagrabe noon siya. Daghan siyang mga relihiyon nga milabay. Daghan siyang giduulang relihiyon. Apan nagpasamot hinuon sa iyang kasakit. Hangtod na mitugyan siya ngadto kang Hesus. Ikaw, igsoon, hasta kanus ka pa. Mosurrender kang Hesus, magtugyan sa imong kinabuhi. Nagapaminaw ka ba sa wali? Kini ra bang mga tao nga wala gyud makapaminaw sa wali sila'y kusog mo ang kung sila'y dunay pagtuo bisan pa kuno og magguba ning kalibutan motuo siya sa Dios apan way basihan, way pasikaran ang iyang pagtuo kay tungod igo lang sa istorya sa tao ug igo lang siya pagbati. Kaya tinuod pagtuo magagikan diha sa pagpaminaw sa wali bahin kang Jesucristo. Si Jesus kanunay nagatawag sa tanang tao kanato bisan pagkitang Kristohano kinahanglan mo lig-on ta diha sa pagtuo pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Matthew 23:37 nag-iingon, O Jerusalem, Jerusalem, nagapatay sa mga propeta o nagabato sa mga sinugo nganha kanimo sa pagkadaghan gipangandoy ko ang pagtigom unta sa imong mga anak. Mingon sa himungaan nga nagatigom sa iyang mga piso, ilalom sa iyang mga pako, apan nagadumili kamo. Tiyo na, muna isang bingay o paglarawan ni Jesus na siya yun nag-angto sa pagwali sa iyang mga sulugoon, sa pagpanawag sa mga tao, sa pagsangyaw sa may balita sa ilang kalwasan, apan ang mga taong nagdumili, tingali usa ka diya sa nga nagdumili. Nagpakabaliwala ka sa mga pagwali diha sa imong nadunggan sa imong silingan, sa diha sa iglesia, sa tuol ninyo. Usa man nimo pagsalig kung wala ka maminaw. Usa man nimo pagtugyan sa imong kagaling kung wa kay pagsalig gikan sa pagpaminaw. Mao ning bayhana. Sa makadungog siya ba kay Kristo, siya naminaw o nagtugyan sa iyang kagalingon. Na si Jesus lamang ang makaluwas kanya. Unya, ikatulo, dili lang kay ipagpaminaw, pagtugyan, ang pagkupot kang Jesus mupadayon sa pagpabilin, paglahutay. Basa na to versikulo 30 ngadto 33. Og si Jesus na nailhan niya sulod sa iyang kaugalingon nga may gahom nga migula gikan kaniya diha-diha miliso taliwala sa panon sa katawan og miingon. Kinsa bay mihikap sa akong mga sapot? Masabtan sa Ginoo nga dunay usa ka masasala, dunay mga dauton masakiton, nga dunay pagsalig nga muhikap kaniya, misalig kaniya, masabtang gyud gahom mo gawas kay kining gahuma alang sa kaluwasan sa mga tao. Apan nagpangutan ang Ginoo, nagpangutan ba na siya kay wasa kay balo? Dili. Iyang gisulayan kung kinsa tong buot kimo tindog mo barog nga siya dunay pagsalig nga siya makadawat og grasya. Gusto ng Kristo nga makita siya sa akong kinabuhi nga mobarog ta sa atong pagsalig. Versikulo 31, ang iya mga tinun-an miingon kaniya, nakita mo ang panon sa katawhan nga nagadut-dut libot kanimo unya, mangutana pa,
Ikaw, kinsa ba'y mihikap ka na kanako? Wa magpangutanan ginukiwa sa kibalo. Nagpangutana siya aron makita ug mubarog katong misalig diha kaniya sa iyang kaluwas. Og siya miliraw sa pagtan-aw kung kinsa naghimo niadto. Hangtod karon nagliraw ang Ginoo, nagtan-aw lang gyapon kanato kung doon natay pagtuog pagsalig. Apan kanang dunay pagtuog pagsalig ug nakadawat sa grasya mubarog gayud. Sama ni bayhana sa bersikulo 33, og ang babae hingbaluan niya ang nahitabo kaniya. Tibaw ang babae nga nausab siya, nabag-o siya, nabuhi siya, naayo siya, naluwas siya. Miduol nga nahadlok kung nagkurog-kurog. Ibig sabihin, nahadlok, dunay respeto, dunay pagsimba, nga dunay kahadlok kung pagkurog sa iyang kagalingon, nga dili siya angay gayon, matubang sa usa ka Dios. O mihapa sa iyang atubangan, o kaniya gisugilon niya ang tanan katinuod. Tanawa, ang usa ka tawo nga dunay pagsalig nga tan-aw ni Kristo gisulayan mo testimonyo gyud sa iyang kinabuhi unsay nahitabo kaniya. Mo ni migsuon. Diha gyud nagpabilin. Wa mo lakaw ang babae, wala mo dagan nga nagkalipay, luwas nako, naayon nako, nagpabiling gyud sa diha. Kay gusto niyang ihatag ang iyang testimonyo diha kang Kristo sa diha siya pagigiluraw, gipangita ni Kristo. Og diha nakaplagang yun siya ni Kristo nga nagbarog sa iyang pagtuo. Naghilak man gani, apan dunay kalipay, nga siya gyud nakita ni Jesus, nailhan ni Jesus. Pagpabilin, migsuon. Pabilin gyud ta, bisag unsay may tabo sa atong kinabuhi dining kalibutan, bisan pagdaghang mga Kristohano nga nangaluya nagatumba mibalik sa kalibutan, apan tinuod ang imong pagsalig, pabilin gyud ka, nahutay gyud kaniya hangtod nga ma-recognize ka ni Jesus Christ. Usa kay gayon migsuon, yadtong gamay pang akong anak, kinamagawa nga nako si Ramil. Karon usa na siya ka komandant, siya mo'y presidente sa tanang komandant na atong nasod migsuon. Dito sa gamay pa siya, mga 6 years old, dito mi nagpuyo sa Makati, sa Antonio Village. Gusto ko siya mga kining Ayala, no? Sa quad, kay naamad niya ang SM. Mga primerong SM sa Makati, SM Schumann. Gusto siya magsuroy-suroy, tantan-tanaw sa mga waan, sa mga Superman, mga robot, mga Voltes 5. So, not to me, kaming mag-ama. Sige siya, dagan-dagan, suroy-suroy, hala, katawo siya. O nga, katawaan siya sa mga tindira dito niya, kay English speaking lagi nitong may pala. So, daghang kayo malipay kanya. Usahay, madugay-dugay ang iyang pagkawa kay isa nasa suri, kabisado ko niyang SM. So, nabalaka ko. So, sa diyan magkita mi, ako siyang giistoryahag maayo. Ito nga di mag siya mahiluna. Ako siyang giingnan, Beng, o Ramil, istoryahan ta ka nagmaayo, ha? Kung may tabo na dinhi sa Siomart, magkabuwag ta, di ka makita. Sa diha nga masabtan nimo nga wala na ko sa imong panlantaw, kunong sa imong gitindugan, ayaw kahawa. Pabiling yung ka diha. Bisan pag-abtan og gabi kay moabot ko diha kanimo pangitaon ta ka. So nahitabo yun. Nga nagkabuwag yun mi. Karon istorya niya nga sa dihang buwan ako na makita ang iyang papa, hunong na siya, kinumdum siya sa sultin ako. Tinuod na maigsuon. Mga 2 ka oras kung nangita niya. Apang siya naghuwat dito, naglingkod sa sahog. Diha sa makita nako ang akong anak na naglingkod, nagduwa-duwa sa iyang lugar. Nakita nako ang iyang mga luha sa iyang mata. Panalipay ko.
kay wala gyud siya mohaw, nagpabiling gyud siya. Nagpabiling gyud siya kay nagsalig siya ng balikan gyud siya sa iyang amahan. So diha sa nagkita mi nagginaksa na yun. Tingko kining na matinud-an gyud ka. Now, kining bayhana may suon. Bisan pa siya nakatagampang na, nagdawat na niya ang kaayuhan sa iyang dawas. Wala siya mudagan, wala siya maglingaw-lingaw na nakadawat na siya o kining kaayuhan sa iyang sakit na 12 ka tuig ang giantos. Apan kining bayhana, nagpabilin gyud siya. Wala siya muhawa. Nakaila siya kang Kristo. Na kung siya makita ni Kristo, makadawat yun siya dakong panalangin o kalipay sa iyang kaugalingon. Ang pagtuo, may suon may rason sa iyang pagduol, pagpaminaw, o pagtugyan, o pagpabilin diha sa presensya sa atong Ginoo. Doon na siya'y tinuod pagtuo. Paglahutay, maoy hulagway sa tinuod nga pagtuo. Kung sa giingon ni Mateo sa Mateo 9:20-21 nag-ingon og tan-awa usa ka babae nga nag-anto sa talinugo to sulod sa napulog duha ka tuig miadto sa iyang luyo ug mihikap sa borla sa iyang kupo kay siya nag-ingon sa iyang kaugalingon kung makahikap lang ako sa iyang sapot mamaayo gayud ako. Nahitabo na. Anak ka pa ba mo pahilayo kang Hesus nga nakadawat kag kaluwasan? Kay kining maong sakita, mao ni larawan sa sala nga walay kaayuhan bisag unsa pang tambal, bisag kinsa pang mga taway makatambal gawas kang Kristo lamang. Mao'y makapalimpyo sa atong sakit nga way kaayuhan. So mga lasab sa Lucas 8:43-44 ug ang usa ka babaye nga gitilanok ang sulod na sa napulog duha ka tuig nga nahutdan na sa iyang tanang katigayunan nagigasto alang sa mga mananambal ug dili na arang maayo pa ni bisan kinsa miduol sa iyang luyo ug mihikap sa burlas sa iyang sapot ug diha-diha mitang-on ang iyang talinugo. Kinsa mo gibubiya kang Hesus kung nakadawat ka diha nining kaluwasanan. So busa may suon, pabilin, lahutay, bisan pa ng unsa din kalibutan. Ayaw itandi ang atong kaugalingon sa uban, kundi ang pagsalig, pagtuan halag yun sa atong kaugalingon. Sa pila ka tao, libo-libong tao nagasunod kay Kristo, lahi ning bayhanan sa iyang pagtuo pagsalig. Daghay nagsunod-sunod, apan walay mihikap sa burlas nga dunay pagsalig. Kay nagtuo ang karaghanan, wala sila mga sakit. Apan tinuod ang may sakit lamang ang angay og mananambal ug kaning bayhana miangkon gid siya nga wa sila ing paglaom kung gawas kang Kristo. Unsa may atong makutlo nini karon igsoon? Primero adto mga wala pay pagtuo, wala pay igong relasyon kang Kristo. Ang imong kinabuhi igsoon o higala sama rin bayhanan na nagdugo sulod sa 12 ka tuig. Walay paglaom, wala gyud kay ka kaluwasan ba nga naghulat ka na lamang og kamatayon. Nagdugo gyud ka sa sala, sukad sa imong sa taguangkan sa imong inahan, naa na gyud ang sala. Bisan pag-usaon nimo sa pagbuhat sa imong naandan na pagsalig. Pagsalig nga tinawhunon, wa gyud nay kanang kapuslanan. Kay tungod ang bayad sa sala mao ang kamatayon o kausara i-appoint ang kamatayon
o kahuman na maong paghukom. Hebrews 9:27, og maingon nga ang tao ginabutan nga mamatay sa makausara, ug tapos niya na mao ang hukom. Kung ikaw wala ka pay igong relasyon, wala ka pay paghikat diha sa pagtuo kang Hesus, mamatay ka sa imong sala. Way kaluwasan. Gawas lamang kang Hesukristo kay way laing ngalan nga gihatag sa Dios gikan sa langit arang makaluwas sa mga moangkon nga makasasala, nga maghinulsol sa ilang mga daang tinuuhang reliyon o ipunting ang ilang pagsalig kang Hesukristo. Kanang pagsaliga mao'y makaluwas kanila. Ikaduha, ang tinuod nga paghawid o pagpupot kang Kristo dili lang sa pulong. Dili lang sa pulong. Kinahanglan dunay pagduol, pagpaminaw, pagpabilin, pagtugyan. Kinahanglan gyud nato buhaton. Kay kung dili natin buhaton ni John 15:5, we are nothing. Apart from Christ, we are nothing. Ikatulo, ang pagpaminaw sa pulong ni Jesucristo maong unang sangkap sa grasya sa Dios nga matapos sa tinuod pagkupot kang Kristo. Faith cometh by hearing, hearing by the words of Christ. Kinahanglan gyud na ang pagpaminaw aron anha mo kunsad ang pagsalig. Kay tungod sa imong pagpaminaw makasabot ka. Kung unsay kamaturan, makaila ka kung sino ang Dios. Makaila sab ka kung sa ikaw ka magsasala. Subusan mo mugimaw gyud ang imong pagtuo, pagsalig hangtod nga gyud kay faith, saving faith. Mao ni ang gipakita dinhi. Ikaw pa, kinusab nagpakita nga pagkabulahan sa mga tao nga nagkinabuhi sa pagtuo, maglahutay, magpabilin. Naagyod ang pagkamapalad, ang pagkabulahan. Si Jesus nag-ingon sa Lucas 8:48, og si Jesus maingon kaniya, anak, ang imong pagsalig nakapaayo kanimo, lumakaw ka nga malinawon. Marcos 5:34 sa ating gibasa, og si Jesus maingon kaniya, anak, ang imong pagsalig nakapamaayo kanimo, lumakaw ka nga malinawon og mamaayo ka gikan sa imong sakit. Matthew 9:22, og si Jesus miliso og sa iyang pagkakita kaniya miingon, pagkalipay anak, ang imong pagsalig nakapaayo kanimo og ang babae na ayo diha. Now, miingon si Kristo, ang imong pagsalig nakapaayo kanimo. Igo ra ba ang pagsalig makaluwas? Daghay tao. Miingon nga salig kus Ginoo. Nya maintang luwas na. Kinahanglan ang pagsalig sa tao dunay unod. Dunay unod, dunay pasikaran, dunay foundation. Asa magikan ang foundation? Sa kamatuoran. Sa kamatuoran. Pinaagi sa unsa? Sa pagpaminaw, sa wali, sa pulong sa Diyos, masabtan nimo ang tanan. Makailakas tanan, makaibalukas plano sa diyan, makaibalukas kinsay manuluwas. Romans 10:17. Ang pagsalig muabot diha sa pagpaminaw. Bahin sa wali kang Kristo. Busa si Kristo maoy lawas nga imong gituhan, pinasikad sa kamaturang imong nasabtan. Nagdawat o gisaligan sa pulong sa Dios. Busa ang imong pagtuo kang Hesus nga imong nasayran sa wali po sa pulong sa Dios, maoy makaluwas nimo. Kay kung pagtuo lang per se, bisan ngali ang yawa mituo og nangurog pa. Santiago 2:9. Apan ang pagtuong tinuod nga makaluwas, naagyoy unod si Kristo nga ginawali pinaagi sa pulong. So busa sa pagpaminaw nato sa pulong, makailata kang Kristo, busa naagyod ang atong pagsalig pagtuo na kita maluwas ni Kristo. Sa mga igsuon, kining tanan nga mga panalangin, may tabo lamang kanimo kung ikaw mukupot nga dunay pagtugyan, pagpabilin kang Jesucristo. So higala, igsuon,
hasta kanus ka pa, mukupot kang Isu Kristo. Hinaot pa, karon dayon. Kay wala ta kay balo sa kaumaon. Salamat Ginoo na imong pulong na sayran namo, Lord, ang kaluwasan na alanggid kang Jesus. Sa mga tao nga miangkon, nga masakiton, na nagdungaw sa ngilid sa kamatayon, ug wala na laing paglawom gawas kang Kristo lamang, na siya yung makabot sa kaluwasan. Hinaot pa, Lord, makadugang kini sa among kaanan. Jesus' name. Amen.